Romans chapter 8, verse 14 to verse 17. Ako ning basahon sa dayag, sundi lang ko ninyo sa iyong mga mata. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs of God, and joint heirs with Christ. If so be that we suffer with Him, that we may be also glorified together. Shall we pray? Dalaygo na mo nga Dios nga nasa langit. Nagpasalamat mig dako kay kanunay ka naglugway sa imong grasya, sa imong kaluoy ug sa imong gugma dinhi kanamo. Likod sa mga butang nga dili mi faithful diha kanimo. Salamat Ginoo nga gawas nga gipadayagan mi nimo gugma dito sa cross. Kanunay ka naghatag og chance kanamo karon. Ug na-enjoy pa namo ni Lord kini nga mga privilege, kini nga mga offers hangtod nini mga orasa. Din man nasayod mi nga dunay takda nga imo ning takupan ang tanan. Imong sirad-an ang imong chance, ang imong limitado nga offer dinhi kanamo. Unta Ginoo dili mi masirad-an diha nimo. Dili lang unta namo Lord bisan sa mga minahal namo sa kinabuhi, makaambit pa unta sila Ginoo sa imong grasya sa dili pa na moabot nga takna. Nining orasa Ginoo naghangyo mi nga pasayloa mi sa mga sala ug itugot imong balang espiritu mo'y mulihok nini nga panimbahon. Siya ang mahimong main teacher namo Lord ug itago imong ubos nga lagad sa likod sa cross. Nga ninibuntaga walay laing makita Ginoo dinhi sa tubangan kundili ang mensahe sa cross ni Jesus Christ. Ang mensahe sa gugma, paglaom, kaluoy nimo Ginoo ngadto sa katawhan. Dasiga o buhia pagbalik among kadasig pagpangalagad nimo diha karon pinaagi nini nga mensahe tagaig dila kaalam kini imong ordinaryo ug ubos nga alagad. Tagaig abli mi nga kasing-kasing sa pagdawat nining tanan ma-apply sa mong kinabuhi matag adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ninibuntaga uban niko sa mensahe nga akong giandam, knowing your true value. Ang pag-ila sa imong tinuod gyud nga bili. Now, ang value, ang imong bili mao ni pinaka or isa sa pinaka-importante nga bahin sa imong kinabuhi. Kung giunsa niyo pagtan-aw imong bili, moapekto ni sa imong personality, sa imong behavior o sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Gani according sa study, ang pinaka-common nga reason nganong atong mga kabatan-unan dali ma-engage o ma-involve sa dili maayo nga mga binuhatan, barkada, bisyo, fraternities. Ang uban sayo nag-commit og suicide tungod sa peer pressure. Tungod pod sa low self-esteem. Ang low self-esteem isa ni ka feeling nga wala kay confidence sa imong kagalingon. Feeling nimo unlovable ka, feeling nimo wala kay bili. Ug tungod diana pangitaon sa tao ang bili. Munang nagtuo siya nga iyang value makita niya once mo join sa mga tao or mga barkada or mga friends. Feeling nato usahay nga kung naay tao makahatag natog value, feeling happy kay tao, satisfied. Muna usually ang unang biktima nini atong mga youth. Mo join sila mga group, organizations, group of people. And ang problema kay dili ka in or welcome sa group kung dili ka mo adapt sa ilang mga practices. Accepted ka sa group kung una sundugo nimo among style. Sundugo nimo among sistema. Buhato nimo among ginabuhat. Adtuo nimo among ginaadto. I-like nimo among gina-likes. Tilawan nimo among gitilawan, buhato nimo ang among binuhatan.
then diha ka may mong part nini nga group. Ug muna ang tao tungod kay nangita siya sa value sa iyang bili, buhaton niya na. Meaning to say, isa ni ka spiritual demand. Lawom kini siya nga tinguha sa imong kinabuhi. Kaya ang tao by nature nagapangita gyud og bili sa iyang kagulingon. Ubang mga tao ginapangita nila ilang value diha sa relationship. Ang ubang tao ginapangita nila ilang value diha sa ilang sports. Munang nay mga tao nga grabe kayo kahilig sa sports kay diha nila ma-appreciate ilahang body. Uban mo join og mga organizations. Ang uban ginatan-aw nila ilang value sa ilang mga achievements. Munang nay mga tao nga kung walay achievements silang kinabuhi, feeling down kay sila sa kuglingon. Pero once nay mga tao pod nga dagko kay achievements sa larangan sa industriya sa ato ang negosyo sa business world, taas pod kay sila tan-aw sa ilang kuglingon. Uban ginatan-aw nila ilang values, ilang beauty, sa ilang mga talents, sa ilang mga skills. Pero sultihan ti ka, walay tinuod nga bili ni anang mga butanga. Makahatag ni mo nig temporary nga value, pero risky po ni siya nga situation. Nasayod ta, nga daghag mga tao ang nakabsan sa ilang paglaom, nawad-an og bili silang kuglingon tungod sa broken relationships. Nay mga tao nga ilang gi-give up ang ilang value tungod kay na-bankrupt ang ilang mga negosyo. Nay mga tao nga nawad-an nagpaglaom ug tan-aw sa ilang kuglingon tungod sa mga pakyas nila nga mga pangandoy. You see, yes, ang kalibutan mo offer og murabag butangay mo'y gipangita sa imong kinabuhi. At the same time, mo po ni mo hatod ni mo ngadto sa pagkaalaot. In other words, walay stability dinis kalibutan. Once imong pangitaon ang gipangita sa imong kalag, sa imong kilabuhi dinis kalibutan, dili gid ka masatisfied. Kay gidesign ang kalibutan para sa temporary lang nga mga butang. Una sa tanan, nganong ang tao mangita mangyug value? Nganong by nature ang tao mangita mangyug sense of belongingness? Nature gina sa tao. Mangita gitag tao nga mo accept nato. Tao nga feeling love ta nila. Tao nga muhatag natog value, muhatag natog care. Nganong by nature ang tao mangita mag-ingon ni ana? Nagsugod ni tanan sa Garden of Eden. Sa time nga gi-design sa Dios ang tao, gihimo niya ang tao nga perfect, balaan, satisfied, kumplito ang tao sa tanaman sa Eden. Sa time nga gihimo sa Dios si Adan ug si Eva, na feel nila ang ilang value. Ngano tungod kay ang gugma sa Dios mo'y nag-occupy sa ilang inner being. Ang gugma sa Dios, ang presensya sa Dios ilang kinabuhi, mo'y nagtagbaw nila. Muningon ng Dios, tanan makakaon mo sa prutas, gawas na ng kahoy nga nas taliwala. It speaks about satisfaction. Dapat na silang masatisfied kay halos provided na tanan sa Garden of Eden. Now, ang strategy ni Satan, makita nato dinhi unsa siya kamaro, unsa siya ka-wise. Sa Genesis chapter 2, naghatag og kondisyon ng Ginoo. Genesis chapter 3, nisugod og tintal si Lucifer, gitagak sa kalibutan, misulod siya sa isa sa pinakanindot nga mananap sa Eden, ang serpent, ang bitin. Nisulod siya sa serpent, mistorya ang serpent, unang nakitaan sa serpent si Eve. Ug ingon ng Ginoo sa Genesis chapter 2, ayaw mo kaon ni ana kay kung mukaon mo sa prutas mamatay gayud kamo. Sigurado gyud. Pero pag tintal na sa serpent, sa Genesis 3:4 ingon ang serpent, dili man gyud mo mamatay. Ang strategy ni Satan, i-twist niya ang truth into a lie. Unsay tinuod iyang himuong baliktad. Mao na iyang strategy. Ingon siya, babay, kumukaon ka nining prutas, mahimo kang sama sa Dios nga manggialamon. You see, giitagaan niyag input ang babae, gitagaan niyag senaryo ang tao nga makapahuna-huna kas imong kuglingon nga murag nay something missing sa imong kinabuhi. Ang Ginoo nag-ingon, no, you are satisfied. You are complete. You are perfect. Tagbaw na ka sa kong grasya ug sa kong gugma. Si Satan mingon, no, naay kulang nimo. Kung mukaon ka nining prutas, mahimo kang sama sa Dios. Unsay point din ni Satan? Kulang pa imong kinabuhi.
Ang strategy ni Satan, himuon niyang incomplete ang imong kinabuhi. Kanunay kanya tagaan og kulang. Tagaan kanya ingnon nga kulang pa na, ug kulang pa na. Ug muna, the more nimo na ma-feel, the more nimo i-grab ang yang offer. Kaya ang next nga problem, yes, aware si Satan sa imong demand, sa imong need. Kay balo si Satan nga nangita kag sense of value. Kay balo siya nga dugay na ka nagsigig pangita og bilis imong kinabuhi. Aware siya na nga need sa imong soul. And the next problem is, nag-offer pud siya og mura og solusyon. Gi-offeran pud kanyag mga butang nga mura bag mao kunay gikinahanglan nimo. Pero mao day mo hatod nimo ngadto sa pagkaalaot. Pag ingon niya sa babay, kulang pa kag kaalam. Pero mukaon kanining prutas, mahimo kang manggialamon sama sa Dios. Gihatag niya ang sense of emptiness sa maong babay, gi-offer pud niya ang offer niya. Kauna ni. And you see, maunay nahitabo karon sa tong kalibutan. Tungod sa sala nga nagpuyo sa tong kinabuhi, kanunay kulang ang atong paminaw. Munang by nature ang tao mangita gyud satisfaction. Nagtuo siya nga ang relationship makasatisfied. Dili. Kwarta makasatisfied. Dili. Ubang butang dili gyud makasatisfied. Nauna sa tanan atong hinumduman nga ang imong value nagdepende ni kung kinsay na nag-iya nimo. Tanang aspeto sa kinabuhi, mabutang, tanang butang sa kalibutan, ang bili niya ng butangan nagdepende gyud kung kinsay na nag-iya niya. Ninumduman ako ang usa ka tinuod nga sugilanon, isa ka turista, miadto siya sa France. Pagdayong uli na niya pabalik sa Amerika, nipalit siya usa ka necklace, usa ka kwintas. Naalang sa kilid-kilid sa dalan. Wa siya nag-expect unsa ni nga klase nga necklace, basta naalang siya souvenir sa iyang pag-tour. Wa po idea ang tindahan nga gipalitan, gibaligya lang pod sa barato kay nga presyo. Pag abot sa airport, sa custom, natingala siya kay dako kay sag nabayran sa kwintas. Na-curious siya ba, pag abot niya sa iyang balay, gipaadto niya sa jewelry shop ang kwintas. Gipa-check niya, nganong inana kamahal akong nabayran sa custom. Ningon ang jeweler, siya, ma'am, tagaan ti kag $25,000 para nini nga kwintas. Ni samot siya ka tingala, nganong inana kadako man ang bili nining maong kwintas. So iyang gipa-check sa isa ka expert gyud ang maong kwintas nga niya. Og didto na discover di ay sa gamay nga pendant sa maong kwintas na naka-encrypt didto nga sulat. Na nakakulit, gigamitan nilag magnifying glass. Og didto ilang nabasa nga nakasulat, from Napoleon Bonaparte to Josephine. Si Napoleon Bonaparte ang isa sa nahimong pinaka-known nga military leader sa France. Nimo siyang emperor during sa 19th century. Nitatak gid iyang pangalan bisan karon sa tibok kalibutan. Nimo siyang known og iyang wife si Josephine. Katuday nga necklace nga iyang napalit, nahimong usa ka mahalon kaayo. Tod kay gipanag-iya dayto sa usa ka ilado nga tawo sa history. Ang imong bili wala sa imong achievements. Wala sa imong kwarta. Wala sa imong background. Wala sa imong rasa. Wala sa imong culture. Wala sa imong makapakyasan. Wala sa imong talents, imong skills, abilidad, everything. Ang imong bili nagdepende kung kinsay na nag-iya nimo. Munang tan-awa ang imong bili diha sa Dios. Ang Dios mo'y tag-iya sa imuhang kinabuhi. Nganong gipanag-iya ka sa Dios? Number 1, God owns you because He created you. Nahimo kang iya sa Dios tungod kay siya ang nagbuhat sa imuhang kinabuhi. Abi nimo ang pinakamahalon nga painting sa tibok kalibutan kay balungo pila ang piso?
ang painting nga Mona Lisa. Ang nagpaint sa painting nga Mona Lisa, na ilado ni siya pinaka-known nga artist, pintor sa kasaysayan, si Leonardo da Vinci. Siya ang nagpaint ni Mona Lisa, na known siya sa iyang painting nga Mona Lisa o katong The Last Supper ni Jesus Christ. Pero ang pinakamahalon nga painting sa tibuok kalibutan, ang painting niya nga Mona Lisa. Nga during sa 1962, niabot ang presyo sa maong painting og $100 million. 1962, 19th century. $100 million. Abi yun, nahapit ko natukan ani gabi, bisag wa ko nitulon. Sa karon nga time, ang equivalent nini nga presyo sa 2020 nga tuig, niabot na siya og ginhawag lawom, ha? $860 million. Na-curious lang maayo sa painting ni Mona Lisa, asa iyang kilay. Yes. Nganong mahalon na nga painting? Kay known kaayo ang pangalan nga Leonardo da Vinci. Tungod sa artist nga nagpaint niini. Gikan ka sa Dios. Ang Dios mo'y nagmaniobra sa imuhang paglungtad sa kalibutan. Ang Dios mo'y naghimo sa imong kinabuhi. Siya ang manufacturer sa imong gininhawa, tanang bahin sa imuhang kinabuhi. Gitagaan kanyag fingerprints gikan sa Dios nga mo ang imong buhi nga kalag, nga pinaagi ni ana ma-remind ka nga gikan gyud ka sa Dios. Pinaagi sa imong buhi nga kalagya ka mapahimangnuan nga naay Dios nga nag-atiman nimo, nga gikan ka siyang mga kamot. Every time malayo ka sa Dios, na magtingog nga magpahinumdom nimo nga nahilayo na ka, dapat ka mo balik kung asa ka gikan. Gitagaan ka sa Dios og buhi nga sa balaod sa imong kasing-kasing. Naa say divine law nga gi-insert sa imong heart. Every time ma-violate nimo ang iyang law, ang iyang commandment, na mo remind nimo nga na something wrong sa imong kinabuhi. Dili ni mao. Na isugo ang Dios nimo og dili ni mao ang imong design. Gitagaan, gihitsas tanan sa Dios sa imong kinabuhi para lang mapahinumduman ka nga gikan katanan sa Dios. Iya ka sa Dios. Diin man tungod lang sa sala, nahilayo ang atong kinabuhi gikan sa atong magbubuhat. Ingon ang Isaiah 53 verse 6. All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Sama daw tas mga karnero nga nangawala. Tungod sa sala, ang tao nawala gikan sa Dios. It doesn't mean ang Dios mitago sa tao, pero ang tao mo'y nilayo gyud sa Dios, og sa iyang pagpalayo, ang tao nawala, nasalaag. Sa time ni Christ, nasa'y tulo ka parable nga gihatag regarding nini nga concern. Sa Luke chapter 15, ang entire chapter na nga book, naghisgot sa tulo lang ka klaseng parable. Una, the parable of the lost sheep. Ikaduha, the parable of the lost coin. Ikatulo, the parable of the lost son, nga mas known nga the prodigal son. Tanaw na to ang message nini. Sa parable of the lost sheep, naay usa ka magbalantay og karnero. Nasa 100 kabuok gibantayan nga mga karnero. Nawala ang isa, ingon pa ni Christ, iyang gibiyaan ang 99 ug gipangita ang usa ka buok. Ug sa time nga nakit-an niya ning usa ka karnero, gitawag niya iyang mga higala ug iyang mga silingan ug nag-celebrate sila kay usa ka karnero niyang nawala, nakit-an na. And then gisumpayan niya sa mga preceding verses, ingon siya, bulahan pa may pang usa ka kalag, may pabiyaan ang 99 kaysa usa ka buok nga andam ug willing maghinulsol sa iyang mga sala kaysa 99 nga gahi kaayo pahinulsulon.
And then sa parable of the lost coin, na usa ka babay, nawad-an siya usa ka drachma, isa ka sinsiyo. Nasa'y napulo ka sinsiyo, nawala ang isa. Ingon pa sa Bible, sugaan niya iyang kwarto, gisilhigan niya ang tanang bahin sa iyang balay, hangtod nga nakit-an niya ang usa ka buksinsiyo. Ug sa diyang nakit-an na niya, gitawag niya ang mga silingan, ug nag-celebrate sila maayo kay ang iyang sinsiyo nga nawala, nakit-an na. Halos na the same nga point sa the lost sheep. Ug sa parable of the lost son, nga maong prodigal son, nawala ang anak. Nawala sa aspeto nga iyang tinuyuan ang maong desisyon. Niadto siya sa syudad, gitagbaw niya ang kagulingon nga kaibog ug nawala siya diha sa presensya ug panimalay sa iyang amahan. Diin man, sadang nibalik ang anak sa iyang amahan, nang-apply na lang unta siya isip usa ka sulugoon. Pero ingon iyang amahan, dili, dawaton gihapon tika isip usa nako ka anak. Ug niya nga time, nagfiesta ang tibuok panimalay, kay ingon pa niya iyang anak nga dati nawala, karon nahikaplaga na. Now, dinhi na to makita na isa ka point lang ang dagan nini nga mga parable. May tungod ni sa pagkawala sa tao. Nawala gyud ta gikan sa Dios. Nagisgot pud ni sa klase sa kasing-kasing sa atong Dios. Usa sa kamaluluyon nga klase sa Dios. Likod sa imong mga kapakyasan, likod sa imong mga pagkulang, likod sa imong desisyon, unsa man nga klase nga pag-antos karon ang nahitabo sa imong kinabuhi, na feeling rejected ba ka, criticized, na by fear, unsa pa nga feeling of inferiority ang imong na-feel, ang Dios nangita sa imong kinabuhi. Wala say pakialam unsay imong background ug asa ka. Gani isa ka sa mga interesting nga part sa tulo ka parables. Sa parable of the lost sheep, ingon ang Ginoo, wala sa nihunong hangtod nga wala niya nakit-an. Sa parable of the lost coin, wala ni hunong ang babae og panglimpyo hangtod nga wala niya nakit-an ang sinsiyo. Sa parable of the lost son, nga day and night naghulat ang amahan kanus amo balik ang iyahang anak. Ang Dios naningkamot og maayo, og dili sa muhunong nga hangtod ang tao dili niya makit-an pagbalik og mobalik diha sa iyang sabakan. Sultihan ti ka, kung wala pa'y bili ang imong kinabuhi, kinsagod ka nga hulaton ug pangitaon ka sa Dios. Tungod kay nasayod siya sa imuhang bili. Siya mismo ang nagbuhat nimo. Gikan kaniya. Nawala ka tungod sa sala ug tinguha niya nga mabalik ka sa iyang presensya. Munang ayaw gyud tan-awa ang imong kagulingon. Bisan pagpila ka failures ang imong nabuhat, wala mi give up ang Dios sa imuhang kinabuhi. Ayaw gyud give up. Ayaw siyang sayangi ang imong kinabuhi. Kung naa man karon sa imong mga frustrations, na kay mga pagduha-duha, naka sa kahadlok, problema siguro sa kwarta, physical health, relationships, unsa pang aspeto sa imong kinabuhi, dili na rason nga imo nang wad-on ang imuhang bili. Kay ang Bible nagpahimangno nato nga hangtod karon wala gyud ni give up ang Dios sa imuhang kinabuhi. Gipangita o gipangita gihapon kaniya. Pila na ka mga circumstances, kasakit, problema, trahedya, mga butang nga nahimong nitayog sa imong kinabuhi. Katutanan tingog to sa Dios sa pagkuha sa imong atensyon. Tingog to sa Dios sa pagtawag nimo balik kung asa kagikan. Munang hangtod karon, wa gyud ka hunungi sa Dios. Og ingon pa sa parable, di kanya hunungan hangtod nga dili ka makit-an. Pero sa gihapon naa nimo ang desisyon kung andam og willing ka mobalik na sa Dios. Number 2, God owns you because He bought you with a price. Gipanag-iya na ka sa Dios kay gipalit na kaniya sa usa ka kantidad. Isa sa basihanan sa usa ka butang nga importante ni siya
sa iyahang presyo. Di ba? Kung mahalo ng usa ka butang, ampingan niyo og maayo. Pero ganig bukot-bukot lang, imo ra na pasagdan. Kung palit kag ukay-ukay nga sapatos nga tag 100, bisan pag buntag, gabi, ulan, init nimo na gamiton, way problema. Tag 100 lang man gud. Pwede rin biyan-biyaan des karsada sa gawas balay. Di magsakit imong dughan kung mawala kay tag 100 pesos lang. Pero gani mo palit na kag mga branded nga sapatos nga worth 15,000 pataas. Sultihan ti ka. Isod nimo nag kabinet. Isod nimo nag aparador, matingala imong mama nganong sa atong aparador na nakaglas na mga platos babaw na may sapatos. Ayaw tanduga kay mahal kay na ma. Di ba? Once a month lang nimo na gamiton. Tagagamit nimo ni ana magbantay kag maayo kay basig matamakan. 15,000 nga sapatos. Abi nimo nag-research ko kadali kagabi Ang pinakamahalon nga sapatos sa tibok kalibutan naa sa Dubai. Niabot siya og $23.6 million. Sapatos lang na. Babay ang nanag-iya na nga sapatos. Di man ka $23.6 million nga sapatos. Abi nimo kung ako matagana nga sapatos, di na ko nyo makitaan. Tulison pa lang ko. Munang gitagaan ko sa Ginoo tag 200 nga sapatos kay di niya gusto mo tago ko. 200 lang sa kay gusto nang mawala ka. Pilay presyo sa kalag. Pilay presyo sa kinabuhi sa tao. Kung bililhon ang kalag sa tao, kung bililhon ang imong kinabuhi, mahalon yun ka og presyo. Question, pila day presyo sa kinabuhi sa tao? Sakit hunahunaon higalag suon. Sa karon nga generation nato, doon na price tag ang kinabuhi sa tao. Pwede na paliton ang tao og kwarta. Ngilngig na kaya itong kalibutan. Prisuhan lang ka. Paliton ako na ha. Inani kalibo ang kantidad sa kinabuhi ana. Pero abi nimo, ingon ang Bible, 1 Peter 1:18-19. Pilay presyo sa kinabuhi sa tao. Ingon ni Apostle Peter, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. Ang kantidad sa imong kinabuhi, kantidad sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Nakarealize ba ta niya na? Again, usbon ako. Ang presyo sa imong kalag, ang presyo sa imong espiritu, ang presyo sa imong kinabuhi, nagkantidad sa kinabuhi ni Kristo Hesus. Dili ka pwede tagaag price tag og numbers lang. Kung butangan mag-price tag ang imong kinabuhi, wa kay laing makita dito nga sign, ang cross ni Jesus Christ. Ang iyang kinabuhi mo'y equivalent sa presyo sa imuhang kinabuhi. No, hinuktoki daw, dili baka bililhon, dili baka importante. Importante kay kastanan higala igsuon, tuod kay ang imong presyo, kung presyuhan ka, dili ka mapalit og kwarta. Dili ka mapalit og butang. Ang Dios lang ang maka-afford pagpalit sa imuhang kinabuhi. Pinaagi sa payment nga gihimo ni Christ didto sa cross. Abi nimo ingon ang Matthew 16:26. Ingon ni Jesus Christ, "For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul?" Night tulo ka butang nga nakatuna nako nini nga verse. Una, ang imong kalag ang pinaka-importanting butang dinis kalibutan.
Wala na'y mulabaw pa sa preso sa pagkaimportante sa imuhang kalag. Ingon ni Christ, bisan ang tanang butang sa kalibutan, dili ikatandi sa bili sa imuhang kalag. Unsa may nas kalibutan? Tanan. Bahandi. Pinakadato nga nasod, dili ka afford sa imong kalag. Dato nga tao sa tibok kalibutan, dili ka afford sa imong kalag. Bisan pag ibaligya tanang presyo sa atong kalibutan, ang halin niini dili enough makapalit sa imong kalag. You see? Iningon ang Bible, unsa man daw ikabaylo nimo sa imong kalag. Kung tagaan og ibaylo imong kalag, unsa may ibaylo niya na. Pero sakit pamalandungon, daghan karon sa katawhan nga gibaylo lang ang ilang kalag sa walay pulos nga mga butang. Daghan ang nibaylo sa ilang kinabuhi tungod lang sa kasikat. Wa sila pakialam, maguba ilang dungog, maguba ilang integridad, malayo ba sila sa Ginoo, basta sikat sila. Daghan sa katawhan gibaligya nila ang ilahang kinabuhi tungod lang sa bisyo. Ang uban nga pamatanon gibaligya nila ang kinabuhi tungod lang sa dota. Kadungog mo sa news, 48 hours walay barog-barog nagsigilag dota. Gidala sa na-admit, gidala sa emergency, wala gyud nadaog tabang. Di ba nakadungog sa mga balita? Way barog-barog nagsigilag internet, computer, sigilag dota, sigilag dula. Iyan ang gi-give up bisan ang iyang kinabuhi. Hantod wa na gid siya nabuhi. Daghang mga tao nga gi-give up nila ilang kinabuhi tungod lang sa kwarta. Yes, higala igsuon mo na realidad sa atong kinabuhi, sa atong kalibutan. Ingon ni David sa Psalms chapter 8. Psalms chapter 8, 3-4. Ingon ni David, when I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained. Nag-mention ni heavens. Na dini ang moon, ang stars. Si David nag-describe sa universe. Ingon siya, what is a man that you are mindful of him? Higalegson, dili lang ang kalibutan, ang dili ikatandi sa imong kalag. Si David nag-ingon nga bisan ang tibok universe, ang stars, ang galaxies, moon, tiguma na tanan, tanang planets, tiguma tanan ang ilahang preso, dili ikatandi sa bilis sa imuhang kalag. Walay bisan kinsa nga binuhat, bisan ang angels, dili pwede makapalit sa imong kalag. Ang Dios lang ang maka-afford din tungod kay ang preso nini, preso sa bugtong nga anak sa Dios Amahan nga si Kristo Jesus. Higala igsoon, ayaw sayang-sayang gid imong kinabuhi. Bililhon kay ka sa mata sa Dios. Ayaw itugot or bisan pag biay-biayon ka sa mga tao, talikdan ka sa mga tao, tabunan ka sa mga kapakyasan, wala diha nagdepende ang imuhang bili. As long as nasabtan nimo nga gikan ka sa Dios, be sure higalig suon nga napalit na ka sa Ginoo. Kung nana kay personal relationship ni Jesus Christ, nagpasabot na nga gipalit na ka sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ug diha mas nahimong bililuhon ang imuhang kinabuhi higala igsoon. Ingon ni Apostol Paul, 1 Corinthians 6:20. Ingon ni Paul, you were bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Ingon ni Paul, gipalit naman ka sa Dios. Karon, himayaa ang Dios sa imong lawas o sa imong espiritu. Kasi point din ni Apostol Paul. Sabi nimo, nipalit kog sapatos para ang sapatos mo serve nako. Mo serve ang sapatos nako every time gamiton nako ni siya sa kong personal nga use. Na serve niya yung purpose ug tungod nga na tagaan nako nigda kong bili.
Nipalit kog bag para ang bag mo serve nako. Every time gamito nako akong bag sa akong personal nga mga gamit, lakaw, na serve na buhat sa bag ang iyang purpose. Tungod niya na bililuhon kini nga bag para nako. Karon nipalit kog relo. Aron ang relo mo serve nako, muhatag og insaktong oras. Ang problema, dili mao nga oras ang gihatag sa maong relo nako. Naay depekto ang maong relo. In other words, wala niya na serve ang iyang purpose dinhi nako. Gipalit nako sa para mo function sa iyang purpose para nako, pero wala niya ni na perform. Therefore, dili nako tagaan og bili ni nga mao nga relo. Ang point din ni Apostol Paul, gipalit naman ka sa Dios. Dili na ikaw ang nag-iyas imong kinabuhi. Gipalit na ka ni Kristo Jesus dito sa cross. O ang purpose ganong gipalit ka sa Ginoo para mo serve kaniya. Para mahimaya sa imong kinabuhi. O every time dili mo na nimo na ma-serve nga purpose, dili gini ma-feel ang imuhang value. Kay ma-feel ug makita nimo ang imuhang bili once imo ma-perform ang pinaka-ultimate nga purpose nga nung gipalit ka sa Dios. Abi nimo, once faithful ka sa Ginoo, once imo siyang lipayon sa imong kinabuhi, magmalipayon ug masatisfied pud ka sa imong kinabuhi. The more ka magmalipayon diya sa Dios, the more ka maging satisfied, the more niyo makita ang imong sense of value. Pangutana sa mga faithful members sa church. Pangitag member sa church nga pila na katuig nangalagad sa Ginoo, faithful sa Ginoo despite sa ilahang mga weakness, sa mga problema nga abot, nagpabilin gyapon silang faithful. Pangutana, sir, ma'am, nganong faithful magyapon mo sa Ginoo? Tubagon kanila tungod kay malipayon mi sa among gibuhat. Dili ka kalahutay pangalagad sa Ginoo taliwala sa kalisdanan kung una sa tanan wala na ka nagmalipayon niini. Pangutana sa mga faithful members sa church. Active, nag-a-appeal sa choir, sa song practice, nag-attend sa mga activities, Bible study, discipleship, prayer meetings, tanan halos nga activities sa church, rain or shine. Nganong ginabuhat man nimo ni? Tubagon kanila, tungod kay malipayon mi sa among gibuhat. Ikaw, nganong sige kag simba sa Ginoo every Sunday? Nganong mupabilin man ka, mo attend og discipleship? Nganong willing man ka mo commit sa buluhaton sa Dios? Tungod kay diha ka nagmalipayon niana. Di ko moingon, no, di ka kalahutay kung wa kay joy sa imong heart sa pagpangalagad sa Ginoo. Di gyud ka kalahutay higalay suon. Kung pinugos ang iyong pagpangalagad sa Ginoo, di na mo work. Pero the more nimo ihatag ibang full obedience di sa Ginoo, the more ka magmalipayon niini. Tungod kay mo na imong purpose, mo na imong function, gipalit ka sa Dios para mohimo na ng mga butanga. And the more makita sa Ginoo nga nagmalipayon sa imong kinabuhi, the more ni ihatag pud ang kalipay diya sa imong kasing-kasing. And the more nimo ma-feel ang joy diya sa pag-serve sa Ginoo, the more nimo makita ang bilis sa imong kinabuhi. Murang the more ka may mong faithful sa Ginoo, the more ka magmalipayon, satisfied ug valuable atubangan sa Dios. Number 3, God owns you because He became your Father. Gipanag-iya na ka sa Dios tungod kay siya ang nahimo nimong amahan. Ingon ng John 1:12 nga tanang nituo ug midawat sa Ginoong Hesus nahimo silang anak sa amahan o sa Dios. Abi nimo si Prince William o si Kate Middleton sa England. I don't know kung familiar mo sila mga names. Sa diyang gipanganak nila ilang firstborn son nga si Prince George. Gikan pa lang pagbuntis sa iyang wife,
Ginamonitor na sila sa mga kamera. Grabe ka, sikat nga tao. Sikat kayang bata, kay sikat man yung mamagpapa sa England. Prince William. Ginamonitor ang ilahang baby, healthy ba? Hantod sa adlaw nga gipanganak ang ilang firstborn son. Tanang media nakatuon diha sa hospital. And then pag-announce sa nurse, okay, healthy ang baby, it's a baby boy. Naghugyaw ang entire nation sa England. Tungod sa pagkaanak sa firstborn son ni Prince William ug ni Kate Middleton. Sikat ang usa ka bata. Known ang isa ka bata. Importante ang usa ka bata. Once, importante pod ang background sa iyahang amahan. Gipanag-iya na ka sa Dios. Ang imong amahan mao atong langitnong amahan nga nasa langit. O gani ingon ang Luke 15 verse 10, muna nahitabo sa pagdawat nimo ni Christ mao ni ang senaryo. In the same way, I tell you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Ay di ay sa pagdawat din nimo ni Christ sa imong kinabuhi. Niya nang higayuna, naghugyaw ang tibok anghel dito sa langit, nagakalipay tungod sa usa ka kalag nga naghinulsol sa mga sala ug midawat sa Ginoo. Gani ingon ang Romans 8:14-17, muna tong text, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Importante ka tubangan sa Dios kay anak gud kanya mismo. And for you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption. Ang Father na lang siya only Son, gitawag siyang only begotten Son, mo na si Jesus Christ. Ang tanang ni dawat ni Christ na himo butang anak sa Dios, pero gitawag tag adopted children of God. Muna ingon ang verse, by the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba Father. Tungod kay anak naman ta sa Dios, pwede na ta motawag niyag Abba Father. The word Abba sa Grego, it means equivalent na siya sa term or title nga daddy, tatay, papa. Urban pa nga mga sweet ni mga tawag sa imong amahan. Abba Father, naghatag nig comfort, acceptance, love. Isa ka butang nga makita nato sa atong pagkaanak sa Dios, atong security. Secure ka. Once anak na ka sa Dios, gisaaran kanya nga dili na mawala nga relationships. Bisan kapila ka makasala sa imong langitnong amahan, anak gihapon kanya, diin man naalay disiplina. Okay? Sa disiplina na to, ma-feel ang iyang paghigugma. Hinihinay nga pagtulid sa itong kinabuhi. Secure imong provision, imong guidance, imong correction, o ang imong eternal destiny. Once anak ka sa Ginoo, naa kay authority, naa kay otoridad, gikan sa imuhang amahan. Sa legal process sa adoption nato dinhi sa yuta, regardless yung background, unsa man ka asa makagikan nga kalibutan, once i-adopt ka sa usa ka magtiayon, daw samara nga nahimo gyud kang legal nila nga anak. Naagi kay katungod nga mo claim nga usa ka kaanak. That's the power of adoption dinhi sa yuta. Sa dihang ni uli ang prodigal son, gikan siyang pagbackslide, ingon siya pa, ay nakong dawata, isip usa ka anak. Himuan akong isa sa iyong mga sulugoon. Ingon ang amahan, dili. Usa gihapon ti ka kaanak. Gidawat siya sa man, isip usa ka anak. O gibalik sa man iyang katungod, gitagan siya sapatos, robe, gitagan siya og singsing. Pagpamatuod nga duna gihapon siya katungod, isip usa ka anak. Gawas pa na gitagaan tag inheritance. Once anak na ka sa Dios, unsay iya sa imong amahan, maupoy imuha. Tinud. Ang Dios mo'y tag iya sa tanang butang. Ug kung anak na ka sa Dios, imo pod ang tanang butang. Munang gisaaran tanyag langit. Gisaaran tanyag langit nun nga mga butang dito puhon sa kahimayaan niya sa wala ni katapusan. Ingon 17 sa Romans 8, and if children, then heirs of God and joint heirs with Christ. If indeed we suffer with Him,
that we may also be glorified together. So sumusunod ta sa mga katigayunan sa atong amahan. Unsay iyaha, maupoy imuha, maupoy atua. Saad niya na sa iyahang mga kaanakan. Gusto na ko ni tapuson sa usa ka sugilanon. Na usa ka tigulang na kayo nga tao. And naa siya'y usa ka rilo nga grabe na gyud kakaraan. Ningon sa iyang anak, "Anak, palihog daw ko dala nining maong rilo ngadto sa pawn shop. Pangutana daw dito kung pilay presyo nini kung ako ning iprinda." Niadto yang anak sa pawn shop, ug pagbalik ningon yang anak, "Sa tay, ingon ang pawn shop, nga karaan na kayo imuhang rilo. Muna nga dili na sila pwede gid mohatag ninig dako nga presyo. Gipresyuhan na nila tay og 1,000 pesos." Ingon niya nga tatay, "Okay na, mohangyo na pud ko nimo. Dad-a akong relo dito daw sa jewelry shop. Ipa-repair daw ni akong relo dito. Unya presyohin nila kung pilay ilahang dawat kumaayo na." Gidala sa iyang anak dito sa jewelry shop. Pagbalik sa iyang anak, ningon niyang anak, "Tay, ingon ang shop tay nga dili na daw maayo ni imuhang relo. Tungod kay sa pagkakaraan niini, wala na mga parts nga available niini." Ingon niyang tatay, "Okay na, last na lang gid akong hangyo nimo ni. Adto sa museum. Adto sa museum pangutan-a kung pilay palit nila sa akong relo." Kabaluta nga museum usa ni kadapit nga naga-collect og mga karaan nga mga butang, historical nga mga butang, mga antique. Niadto yang anak sa museum ug dako niyang katingala sa giingon. Ingon siya, "Sir, sukad, wala gilaing klase nga brand sa relo nga naglungtad hangtod karong tungura. Gawas lang niining maong relo. Ug tungod sa kadugayon nini, sir, kaya na mo ni presyuhan og $100,000. Ang imong bili nagdepende kung kinsay na nag-iya nimo. Nagdepende ni kung asa nahimutang ang imuhang kinabuhi. Nay saktong butanganan si imong kinabuhi. Kung na-feel nimo nga wala kay value karon, posible naa ka sa dili mao nga lugar. Naa ka sa dili mao nga nahimutangan. Once mobalik ka sa Dios, siya lang ang makahatag sa insaktong bili sa imong kinabuhi. Dili ang tao mo'y mohatag og price tag nimo. Dili ang kalibutan mo'y naghatag nimo og bili. Dili ang gobyerno, dili ang atong komunidad, dili ang trend sa atong kalibutan, dili ang opinion sa ubang tao mo'y mohatag nimo og bili. Ihatod imong kinabuhi diha sa Dios, kay sultihan kaniya sa tinuod nga bili sa imong kinabuhi.